Alright mga kamax, naatay nakuha nga booking mga kamax. Wala gibutang diri sa note mga kamax no kung unsay item nga ato ang pick upon din mao to atong gitawagan karon is defective daw ni siya nga cellphone nga naa siya baranan og 500. So para clear ang ato ang kuno nga dili ta ma-scam, so ako na ni siyang gitawagan mga kamax ang sender ani kung asa gid ang iyahang pick up location. So ako siyang gipangutana kung sa balay bagid ni siya mismo. Kaya kung dili gani sa balay mga kamax, murag cancel gani siya mga kamax. Basta dili balay, pero pag sa balay gani siya niya mismo nga ang iyang pick up location, so ato ni siya ipadayon ang booking. Basta mga ingon ani mga kamax, mga cellphone nga ipa-deliver sa motag mga detective. So careful ta ani nga booking kay mura og 50-50 ni siya nga booking mga kamax. 50% nga may scam ka, 50% nga legit. So i-update mo mga kamax kung naana ta siya ang exact pick up location para klaro ni siya nga booking. Yes, hello sir. Naana ko sir sa hello sir, naana ko sa may paskitan na kada sir. Tatagamay sir, tugasan tikat dan sir. Tatagamay. Tatagamay. Asa dapat sir? Daw sa ko. Asa dapat sir? Ay sir, may gabi sir. Asa niyo sir? Ha? Gara dapat ubos? Defective ka cellphone? Check ang kuha naman. Ha? LCD. Wala na naman siya, pero LCD rin ko ba? Sir, okay lang yung magmutik og picture nimo sir? Sige sir. Okay, basta mga cellphone gipambawalan mo sa opisina sir. Sa mutag mga inani gadget nga naa bitaw kanang kuha na ay kanang COD. Muna nga mo Naong lang kailang item. apil ang item. Dragi mo lang og yana. Ano man? Kay kasagaran sir scam man gud, daghan kay may mga rider nga na scam ani. Pero amo siya i-delete ning picture sir after sa transaction sir. 1 2 3. Sige sir. Oo, di. Part-time na Maxim. Part-time sa Maxim. Kanang car delivery ra. Oh. Ha? Car delivery. Car delivery. So ako madawan na, mayaman ko na. Mauna yung ano. Maxim sa daay ka. Car delivery lang ko. Di ba sige ni siya announce sa to ang admin. Picturean. Oo, picture basta kuan. So na kay number sa ko ano, si Herman sad nag-book, di man. Oo. Picturean sa tika sir. Sige sir. 1 2 3 4. May kay Maxim sa daay ka di ay. Marani ako dawat sa. Oo. 1 2 3 4 5. Ah sir. 500. Sige sir, thank you sir ha. Si ko na mo kontak. Oo. Sige. Kabaw nang sinda ano nga guba nga cellphone? Mara technician siya. Man siya, big palito ma. Guba. LCD. Unsay area? Unsay address sa Kanang kuan sir? Colvita Road Mambaling. Colvita Road. Okay, kontak. Okay na siya. Sige sir, thank you sir ha. So na pick up na nato siya mga kamax. So ang ilang balay is mao na siya. So legit na siyang customer mga kamax. So yung ana na to pag pick up mga kamax no. Sa mga new rider diha. Pag yung naani mga kamax, cellphone, mga gadget, careful tayo. Pag mga meet up mga kamax, okay lang meet up basta why mga COD. Para safe no. Kaya daghan kata mga rider karon nga nga scam. So yung nato mga kamax kinahanglang take picture gid ka sa sender kay basin og drama ra sad ta. Pero gipakita ta niya sa iyang cellphone no, nga na siya app sa Maxim. So Maxim delivery sad siya ko no. Nga 4 wheels iyang gamit. Doon lang ta mga kamax sa tuang kuan. Doon lang ta sa tuang receiver, mo garo ni. Dere. Sulod ka ani. Ikoy ngit-ngit dere. Ito mo pinta ni.
Kung tawagan po ang receiver mga kamax 70C 70D. Asa 70D 70C 70C ang nakabutang. Asa may nakita na? Ay wala man nakabutang. Alright, asa may nakita na eh. 70C 70E lapas na. 70E C D kan nih C mereka darah 70C manusia mga kamax 70C so may nakabutang dari mga kamax atong tawagan sa meron may kontak ano i-text mga kamax ito mag-ring ay ma'am good news ano ko 147 ang DF ni mga kamax ikan sa mga email niya padong dari sa may Mambaling area asam na siya yung ring to balik mo yung reply patay 500 ra ba ni sa ano lang yung tubag ron lagit ba patay ay tara ya katanya dito nga rin ma'am bisa makontak yung mga kamax gani ko diara dire yung gawas kuyawan tada ay mayong gabi ma'am mga 10 minutes siguro ha 500 647 640 20 Vivo Y ko ano no Y ito 191 SIM bro eh ayun lang okay ra kuwang pilay kuwang piso lang sige okay ra okay ra kuya oo 30 40 6 sige lang kira okay ra ma'am thank you sa pag-receive ma'am ha okay thank you sir napag-accept thank you pero kung lisod may accept ma'am kung samot nag-imo in-note dito nga cellphone mo ipa-deliver bitaw ya defective tag sir kay rider mo kuha na ma'am okay ra kay kuan naron mga makasim pero pag kuan ka ng mga balay lang i-pick up okay ra oo mo accept may pag imo in-note dire nga sa balay pick upon ana okay makuha mi ana pero pag mga meet up ma'am kuan man sa balay sa ha dili sa balay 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 to akong gitawagan siya kung asa ang pick up location niya kung sa balay bagit siya okay ana man siya nga sa balay pero kung dili pa to siya balay meet up kasagaran daghan kay rider na scam mo inani sa ano mga cellphone legit problema first time na ko ni pick up sa inyo ha dire no pero basta 70 si Colvita ron pick up lang kay legit sige thank you sige ma'am thank you ma'am so kuya wala to mga kamax na kay dili makontak si ma'am so at least legit siya nga customer about ano yung mga mo pick up siya about ano yung magpa-book siya og mga defective nga cellphone no kay action tagkabalaka ng mga ingon-ani mga kamax pero pag sa balay okay ra kay dili siya mo receive ato ra iuli dito sa tuwan atong pick upan ato na i-complete mga kamax so ato siya ni-edit ato ang auto nota sa may Satsibo so yan check na ni yung check na to yung mga tuwan so Satsibo check na Satsibo alright okay na to ang setup sa auto mga kamax and then ato na ni siya i-complete ato ang booking nantag masudlan tayo na karon alright complete so what next nga order mga kamax